Tay. Kung sa man kadiha ulan man. Sige lang. Ha? Sige lang. Kung sa kadiha? O, sige lang kayo na may... Ha? Okay, Alisa. okay na. Alisa. Kisa may mong gipaabot ang ulan man. Agay ka sa bukid, nag-harvest ko ka ng saging, kaya ako ibaligya lagi ito kay para pag makabugas ko. Kay more magiabot na ko sa akong uma. Oh. Nyawa na ko'y asawa. Isa lang ko sa akong kagaling balay. Na ko'y bata pero nangaminyo ng upat. Naman ako nga akong abot sa uma, saging, kanang sarabya o tundan, nya ako ibaligya para makabugas ko. Wala ibugas inyo balay karon tay. Na may bugas pero gamay lang nabilin. Gamay na lang. Gamay lang oh. Kibali ikaw na lang isa sa inyong balay ron. Ako lang sir kay na sa silingan ako man ang bata balay. Oh. Pero na may pamilya, mauwa man po ko nga magsuporta sa ako kay na may ang mga anak po sab. Maulagi Nga ako ning kamot lang ko nga na ako'y gamay nga uma, muna abot na ko saging, sarabya o kanang naes tundan. Nga mo nang naning kamot ko nga makabaligya ko saging kay gamay na kong bugas. Mao. Oo. Unya ugwan ako'y bugas din ako ka boylog trabaho sa kong uma. Maulagi po tayo. Maning kamot man po ko og trabaho kay mabuhi pa ta kalibutan ba nga nalipay kay to kay nagkuan bisag itara na ko sir pero Pila na edad nimo karon? 70 na sir. 70 na pero basko pa mong kay ka. Okay pa gapon sir kay maning kamot ta ambon ta sa Mao gyud. labaw magagahom nga. Ginoo gyud nga Oo, tagaan tagmayong wa palawas. ka tala impengnan. Unsa may handa nimo tong Pasko tay? Ay Ginoo ko nabami lang me mo ra gyud. Okay na. Okay. Ay importante nga nay handa ba? Naigamay niya. Unsa man na imong kuantay? Unsa man na imong dala karon? Kanang sarabya saging og tundan. Saging ug tundan. Behel daw be. Ato sige. Be di ara tay. Amo anak ko. O diri man ka nagkuan nga ulan man kayo. Sige ra. Kay usahay lagi atong lakaw masakpad og ulan. Sakripisyo man ni aron mabuhi ta. Mao lagi pud. Amo ni. O man na siya oh. Na kini mahinog na siya. Na kana niya ang ilaw man eh. Ay Pila may baligya nimo anak tay? depende kay usay mahangyo manglagi. Oo. Yan na usay ang isa ka sipi para na butang 10 pesos. Oo. Kanya kanang sarabya. Ang kilo sarabya mura to 14. 14. Pero ang mga at natay mga mohangyo ang pod. Na di ta ka balibad kay og dili ta mo baligya sa il, di man ka kwarta pod. Mao lagi pod. Unya karon tay imo pa nang kuan dito. Oo. Ako pa isuroy pa nako nay kay naman ko mga silingan. Isuroy na Di, nimo. oo. Kibali gikan ka nagsuroy ana. Gikan sa suroy niya. Anak ko sa mga silingan, ako ning pabaylag bugas para makabugas na dili na kwarta ko ngayon. Ani na lang tay. Okay ra sa imo nga ako lay palit ana. Ikaw ko gusto ta. Pila may baligya nimo na tanan be? Ikay bahala lang. Hagyoon ko na 100. Sige, Pasko Okay ra? man ron. Pasko man no. Salamat. Sige. Ay sa tay ha. Sige. Adiot lang. Nasa ilaw. O, tayo, tayo. Sir. Ha? Nasa ilaw ang sarabya. Oh, Tulong. di kana na lang ako na lang paliton tanan. Sige. Okay ra sa daong ko ng 100. Okay, salamat ka sir. Oh. Ako na ning Oh, bangano na. pagana na lang na. Oo, salamat ka sir nga din ako maghago pagsusuroy. Okay ra man kasi mo 100. Okay ra, Pasko ron. Oo, Dapat mag quarantine hinatagay. lagi. Pero salamat kay na tayo kay nakahangyo og 100. Oh, Wala. na kay Cecilio. Wala ba yun? Wala ko si Silo sir. Wa kay Cecilio. Wala, basta na ginoo ko. O sige mo na lang na. Salamat ka sir. Ipalit na nimo bugas na pa. Oh. Uy, salamat ginoo ko sir, salamat. Merry Ginoo Christmas ko. tay. Ha? Happy Christmas, advance, Happy New Year. Oh, advance sa New Year. Nya kana tay. Ako'y kargan eh. Di dadaan na lang na. Oo pa. Imo na lang na. Ibaligya lang dito or imo bang ihatag. Sir, salamat ka sir. Sige ra. Pedro Pasayon sir. Pedro Pedro Pasayon. Pasayon oh. Mm. Nga muna nga, arang bang kay. Salamat kayo. Sige. Mauro to tay. Oh. Nya karon dool ra imbalay. Papasunahan, ito daghang dalay. Pero, Dool man to no. Oo, doon na, dali raman na kay. Oo. Sige tay. Salamat Mauro to. kayo. Ginoo. Sige tay. Oh, sige, Amping. salamat. Oh, Sige. Happy New Year. Happy New Year tay.